Karong mo diri. Sa, nasiguro. Kasi nakabuhi pa nila laman ansa. Pa, mura pagkagwala mi isabaw hapon. Pamasa ni na tong isud na to sa kubag. Hi guys, welcome back again sa mga channel guys. Kin and Kimburato vlog unsa guys. Kibaan ako karong adlaw. Manuwa nang sisas manok. Ngay nahitabo kitog hapon nga ang giihaw isang manok. Kasi kalibot nga isang manok ang giihaw. Karon guys, isang bidihan ron manuwa dadto. Kasi si Ija naman rong tariya manuwa rong buntag. Adlong Domingo po ron na ampas si Ija manuwa rong tanan. Hamon pakiton guys, sa isang reaction nga nawa nagmanok dadto. Yun sabay mabunawan ka jukudan ni Ija guys. Hamon patanawon guys ha. Tata ka manuwa ni si Ija. Kaya ako nag-intro dari studio. Hindi ko dyan madenggan. Ayan guys, tanawan niyo guys. Ito na guys. Nanuwa na sa Gabriel sa isang manok guys. Ito ha. Guys, nuwa na sa Gabriel sa manok guys. Ito ha. Laro. Guys. Tuwa na sa guys sa isang manok. Guys. Ako palazo ako guys kay Karong mo diri. ha? Haraman ni ay kabuhi siguro. Unsang kuluras manok? Unsang kuluras manok? So, na siguro na. Uy, Abril to. Ha? Abril naman. Kasi nakabuhi pa nila laman unsa. Ina, kabuhi ng katong karaho. Basta kay dato rato ato na mahilabti. Madama lamang ka. Yaw, Lagi. Abril mo to nang karaho, syamul pa to. Syamos mo kunut na syamos. Syamul Sa, pa to. mura pagkagwa lami eh. Mura pagkagwa lami gahapon. Pa, mura pagkagwa lami isabaw gahapon nagsimasing ka kiupiko. Ihaw. Ay gihaw. Ay mo manok? Itong broding. Mo may sudan. Panumaka. Abot ko pag mawata. Daw lagi ka masuko. Dati kasukugin ka una. Abi ko imo kung bunalan pa. Ihaw. Pag ihaw mo trugma. Amay ang ihaw ko to. Okay. Kuan nga. Wala sa masuko guys, sabi ko masuko kay nam layas kasi ko dari andam na ba to mga sanina na tong isud na to sa kubag. Okay. Abi ko isa ko mapuspusan kay isa ko na tong breeding. Bawo haningan na tong breeding ang kagwang. Natikangkang maskaha. Syamu ito na syamu. Syamu? Nagay syamu. Agi sang syamu na syamu-syamu skaha. Ang gisunod ba? Guys, wala dahil sa masuko. Nga naka-understanding agahang Paris, guys. Di sa masuko. Pero ingat, rapat kay ikaon mas mga bata. Ikaon manamo. Alangan manong masuko nga nangabusog mo, pud. Suko-suko ka. Humanap ko din ibang hinagtan na rin. Na guys, moro to yung video karon nabura. Kay mga to kamikuan, simbahan. Mo kuan sa mi, mo hatag sa migura sa atong kuan. Labang makagagahom kay karong adlaw, moro barong adlaw nating pahuway. Sa karon ni video lang ko dari nubo. Sa isa laging reaction dato isang manok wa man pizza masuko. Ingara sa nganong nawa dato sa kulungan. Anja guys, pati ag katong luy ay bitaw gahapon nga kanang hanggi kuhaan dato. Katong hanggi sipakan. Isang gipanglin kay malata day kuno og kanang sipakan. Mong haman giinan nga ning sipak ra ba ko dadto pas imong kanang luy ah. Ito guys, isa na lamang gi kub-kub sa ako ka video. Tanaw guys, di ah. Ore guys, di agloy ah. Okay, sija. Guwang na guwang lang pud guys na. Yeah. Ya pud. Yeah. Yeah guys. Isa na lamang gi isa na lamang gi panglin dadto, isang gi harvest kay mahurot man og pangalata og makuhaan dai si jaw mo kay baw. Jaw may laing gi panakot. Impas agloy adari, impas pag manok. Isa nga panglin. Mao isang gipanglin guys. Uwi ako nalata day kuno pareha daris amang unang tinanom nga nakuhaan hagamay insa nakuhaan nay kanang na nalata ag uban. Shout out sa tagahagna karon kari ah. Tagahagna naman kay tagahagna may asawa. Guys, magkita-kita na patas ang mga sulod nga video guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye.